Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Daniel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, balihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit di ko nasabi? Kung paano ang damdamin. Kagwapa gini Laplin eh. Magkabuang pa niya kagwapa. Ya, niya siya pa ingon din eh. Hi, Daniel. Hello, lovely. Ayaw palabig tuon, oy. Ma-perfect gani ka na. Ha? Oh, waoy. Sa basar ako. Unay, bawa lang ka nga. Ikaw lang ni permiso kung nauna. Muna ako ni Bugsod, ha? Kalami sa kong gibati eh. Nagiduol ko ni Laplin. Kumusta man ang pag-eskwela ni Monak? Okay naman ma. Maayo hinuon. Pagtarong gid eskwela ha. Ayaw gid panundog anang ubang mga estudyante nga nagbinuang sa pag-eskwela. O ma. Uy, huwag mo nang akong crush. Ay, ginaan ko eh. Ngawa si Laplin. Nga nang ni-absent mo ba siya? Hoy, Daniel! Kaunsa ba ka? Ha? Oh, waman bay. Ang guol mo kay kagnaong ba yoy? Niya mura magkag naigi pangita. Ha? Nagpanglingi man ka. Nga naman ka. Ha? Wa ba yoy? Okay ra ko. Okay ra ko no. Lagi ha? Uy, dali na. Maniod doon na ta. Ay, ino sa kong gipati eh. Daay mo kayo nga, wala ko makita si Laplin. Balik nga ako sa mong room eh. Matug ko kay dugay pa bitaw akong klase. Hala, hindi na si Laplin. Hi, Daniel. Hello, Lynn. Bay, dali ra ko kadiyot bay. Ako'y tuyo nimo. O, sa may tuyot mo bay? Ato tas gawas kadiyot. Nunso ko eh. Kung sa may tuyot ako. Nibuong ko nimo ba? Kini ang buntag, luya kay ka. Guol kay mong naong. Unya karon nga nana si Lovely. Gitagad ka. Lipay kay ka. Kuan bay, kanang... Unsa man? Ha? Na-crush ka ni Lovely bay? Ha? Wa, uy! Ikaw ba? Murang kag di amigo eh. Tug-ani na lang ko. Ato-ato bitaw ni. O may lang naibaw ini ba? Kita Ikaw? na gawa. Sige na, tug-ani ko. Kuan bay, eksaba ha? Saba, lagi tug-ani din ko. O bay, crush na ko sa Laplin. Oh, daan lagi ko. Eksaba ba yun? Kay mauwo ko. Oh, lagi. Way problema na. Nindutan na sa kong feelings eh. Nga, nakita na sabna ko sa Laplin. Guys! Guys! Hoy! Ato sang hiluman ka diyot, ha? May ako importante yung ipaibaw ninyo. Listen to me! Ako ipaibaw ninyo nga si Daniel nagkas ni Lovely! Ay! Yan! Yawa! Yawa din nila! Uwawa niyo eh. Oh, nga na si Lovely ay. Nga na. Lovelyn! Lovelyn! Daniel. Niya pa ingon si Laplin ako. Yawa! Kaskas ba? Gas ka sila. Daniel. O sa man ka tinuod ning gisulti sa tumatasmit ka crush ko nimo. Hoy, tubag ako ba? Crush ba ko nimo? Dili. Nihanga ara ko nimo. Aw. Sige, mao man ka ha. Wala ko'y mahimo, ana. Abi na kog crush ko nimo. Dili man di ay. Laplin. Usa mas Laplin. Di naman siya managad ako. Ako siyang duulan, bi. Ay, na. Nipalayo man siya. Naglikay man ako si Laplin. Pila ka adlaw naman doon nga wala ko makakita ni Laplin. Ain mo ta siya. Wala kay may boss balita ba ni Lovelyn bay? Wala lagi bay. Nibuong ko ni ko kung nga nang wala siya maskwila. Nibalhin na mo glaing skulahan sa Lovelyn gud. Unsa? Nainang Laplin eh. Balihim siya eskwelahan. Una ka itong parehas pa may eskwelahan.
ani siya sa plaza magsuruyan. Pero karon wala ko makakita niya. Hoy, Daniel! Uy, Rose, itom din na. Doon sa kanini sa plaza, uy! Sorry lang. Kinsa day mo kauban? Si Lovelyn. Ako na siyang gibiya no kadiyot kay naama mo ko'y paliton. Tuara siya ay. Doon na ka. Di lang ko, Rose. Di na ko kaya. Wa ko'y igong kaisog nga makigsulti niya. Nahibaw manggod ko nga love ka ni Lovelyn, Daniel. Ha? Lagi! Love man ka niya. Gisakitan lang siya nga niingon pang dili nimo siya crush. Nihanga ra kuno kaniya. Mao, nibalhin siya giskwelahan aron makalimot siya nimo. Unsa? Bugo ko eh. Bugo ko. Love man di kong Lovelyn. Pero ako lang gining giusikan. Bahala na ni. Mangita ko pagi nga magsulti mi ni Lovelyn. Ha? Makigsulti ka ni Lovelyn? Rose, magpatabang ko din mo nga magkasulti mi. Uy, dili na pwede, uy. Ha? Nga naman. Nana magoy uyab si Lovelyn. Iyarapod nga classmate. Unsa? Bugo ko. Bugo. Hindi kaglihok. Iyak-iyak lang ko. Wala ko gipaglaban ang akong gugman ni Lovelyn. Karon may uyab siya. Wala nilang minig na buya. May pagmamatay na ako. Higot ako ni Pisi sa huli ko. Maghiko ko. Inuo ko. Pasaylo ako sa kong pagabuhaton. Doon, kaon na, oy! Oh, may ginoo ko! Ano ka dito? Gihigtan man mong pisi ang imong liog! Ambi ng pisi na kaya, ambi na! May ka gusto na kong mamatay. Anak, kung sa may problema ni mo, sultihi si mama. Kaya ato ng tabangan og sulban. Ayaw pagdangopan ng hikog-hikog dong. Ayaw ginintawag usiki imong kinabuhi, anak. Ano ako, ma? Ay, unsa maging problema ni mo, ha? Ma, Sultihi si mama, sige na. ang babae nga akong gimahal, ma. Nanay laing uyong. Oh, Tugod mo ni sa akong katalawan, ma. Sa akong kahinay nga. Wala ko masulti niya nga akong tinuod nga pagbati. anak. Ayaw usiki ang imong kinabuhi tungod lang sa babae. Kung tinuod kang nahigugma niya, ipaglaban ang imong gugma niya. Bahalag unsay may hitabo, sultihi siya sa matuod nimong dibati. Ma. Hoy, Daniel, kumusta naman ka, uy? Dugayan na natong magkita, uy. Dini pagitas plaza nagkita. Mga gid. Kumusta naman ka? Okay lang. Ikaw, Nia, okay ra? kumusta man mo sa imong uyab? Malipayon ra. Kay pinangga man ko niya. Unsa ka kung naningkamot pa ko nimo sa una. Nga, niangkon gid ko nga mahal ti ka. May chance ka ko nimo, Lim? Daniel, pwede dilit na lang ta magkiskot, ana. Kung maibalik lang ako ang tanan. Ako yung isulti nimo kung unsa ti ka ka-love. Kung unsa ka dako nga akong gugma nimo, Lovelyn. Kung saon man, talawan mo kay ko. O karon malipayon ka na dahi sa imong uyab. Maong dawato na lang ako ang tanan nga di gid ka para ako. Daniel, Hello na naman ako nag-iisa. Sikat para Dako kayog impact sa akong kaugalingon nga akong nasulti ni Lovelyn kung unsa man akong gibati para niya. Wanay bukat sa akong kasing-kasing. Nadawatan ako nga di gyud kami ang para sa usag-usa. Dinhin lang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Daniel nga taga Southern Lady bantis sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nakaluhan, bakit di ko masabi?